Tanda ka not good. Tapos Ginoo. Di siya kapalaran good nga. Buhi siya. Ni ko labi mag kuan na mag Masa gikuha sa Ginoo kay kuan wa sa pantusas siyang sakit. Nilam diyan ni kuan. Itawag dito siya sa iyong papa. Itawag to sa iyong papa na. Papa ko dyan namatay ko mo rin. 2018. Diba? Morning guys. Mahaw ta. Malungkot na morning. Malungkot na morning ang mata ni Nicole guys, maraming bagaa. Sad ka juga mong morning ron kay wa mi nakatuog gabi lagi kay wala na jud lagi ang murag na lagi putog ang anak. Kay kuan kanang pinanggali ka ni Nicole pud dito tuhan na. Yan mata ni Nicole guys naghubag kay sige sa panghilak gabi taman nang nagbantayan guys kay labo pud siya kuan ang gipakaon og sa judi ay kay napi siya tambal lang giinom. Guys salamat day kaadyo sa ni sponsor sa isang tambal para sa kaning ihatag nga para sa tambal. Guys mo kung kuan din guys mo share sa gamay sa jahang kuan sa iyang best friend lagi. Anang sakit kadto guys nga bisan sang best friend ja amo lagi hanggi palakas loob siya kay siya lagi tigpukaw. Wala ito tigpukaw. Sukad first year me. Pagsunod sa cream. So dyan sige kuyog. Askat tumunok sa kwarto nila kay mo ligaw na kay mahak ta niya. Eskwela na ba? Ako dito tigpukaw na sila ato sa na second year may kay pag third year na mo hangtod fourth year wala naman mega board building house kay naman dito sa Cebu kay online naman. Nandito na dyan isuan. O ito nga matag-adlaw dyan na. Hindi nga. Dungan may eskwela, may tangay. Kaya ako may permi una. Mga mata, mga lungag, mga sikaso ba. Aron, igmahuman ako. Sila na ko nang tukawon para eskwela namin ba. Hindi na siya mo lihok basta. Di ko magpunag sikaso kay ako may mag-guide nila. Kasi kaso sa project, mga appointment sa eskwelahan. Hindi mo magtika. Magtika. Hindi ko ano sa lang ang palaya. Hindi guys, di na mo dili man Wala kay mo ilak ako. ang dawat kay grabe sobra ka panang sobra ka sakit. Wala ko igay. Laban lang. Partiradas kinabuhi. Karon pagali magamping na mo sa inyong lawas kay kuan ka ng isod. Bisan siguro mag-amping ka kung time mo jud nimo. Di kay nganong kalit man kayo nak no. Yung klase pa ko sila niya si Mana. Hindi pag magpila. Klase pa ko sila. Amping o gampo. Nagata ka ba panahon lagi. Kaya ang tao, gani bisa matulog ka. What ang panagkinabuhi? Nagayo ba matulog ra niya din nakamata? Oo na, amping o gampo. Okay, hebaw nga. Yung manasagkaan niya. Salamat di ka. Balik-balikan. Pasalamat diya. Nakumplito na mag-iyang tambaw kanan. Nakalit na mo tanan. Salamat ka sa nag-sponsor dani. Ang ginuray mo, bawas ni mo ma'am sa imong mga kadon dya. Matas ginuuli sa mga grasyan dya diya. Saging aha. Niya si Crystal Lay guys. Kuan kanang hapdi. Kaya nga hapdi mga anak. Exam. Exam na ako. Pindugaya naman yung kaya ka na tuog. Bawi rin ka. Sabado, Domingo, Lunes.
Nya na kay hindi mga istorya sa inyo hanga mag-reunion bang ta mag Reunion tawi karuan. Oktubaron kay more available sa talan ba. Kay holiday. Lahi nga reunion man noon. samot na di ka makamubunog ato na sa boarding house kay ikaw may mag Nauna na lang gud nga kanang Nakakauban kapunta na gyapon lang mo? yun. Dili, kapunta na lang yun yung kumangan rin kay mo pud ba na yung ganahan Ano mo pa ba ko na nga maguna ko eskwela na kay mga ako'y mag-attendance. Kay duwal raman pod. Kay dugay mo na siya. Yan pa piling. Ano kung play? Nya. Dugay mo na siya mata nang maguna ko pirmi. Pero ay padulong maniud to uli. Kami jud yung ana. Sige. Gatanay ni. Sakitan ko ato ka na mag kuan pa mo, mag-misty pa mo. Sakitan Sakitan ko ko. mag-scoopy. Sakitan ko ng kay. Ba, sige bitoon. Ito nga. Belum eskwelahan ba? Yung kunit, awan nito, lamurag lami kayo. Wala magkakaratula nga. Gawas ba sa coffee shop? Ice coffee, 60 pesos. Lumi, anak nito. Awa, kwarta. Na. Kung ano lang gud ta, magkape nga tong utso. Kutahon ba niya? Kung spitzel, butang ice. Itong sasya. Go, may pa kay daghan pa tang mainom kay usa ka pitsil go ano. Pero wala may nang buhata to kay matag ulit jud namo mo jud mo sisigutan kung wala nito nimahaw na ning kape. Kay coffee shop niya una nana igli ko ni among boarding house naman. Sige jud coffee shop. Sigiran na mga kwarta lagi ta maka makapalit ra ta ng ice coffee niya. Aron ko no ano ba social ko no kay lagi di ba may hilig og social kay estudyante pa taon niya. Ang kwarta i-budget na muna para ka. O di na muna i-budget og ulay mga gamit kayo ba nga ice coffee, pwede na naman po kang mag-ice ana o kalang kape nga ano. Nya, barato pa dili pa 60 pesos. Mo to nga. Sige mo sudan nga. Moto nga, yun ko nga, mawarta sa kunet, muli sa kunya. Yun na siya nga, naana dyan tayo pang ice coffee, ani, man, siya, ice coffee na po may, ano, sige na mong istoryahan, ba nga, ice coffee, ano. Sige net, nagbalik ako net, ma-ice coffee ta. Sud ba sila ni Danilo no? Yun ko nga, mag-ice coffee lagi tayo niya, yung makakwarta ta natin sobra sa atong allowance ba. Lagi ang allowance, igura ba taon ng sudan sa matag adlaw nga klase. Na, wala na siya i-budget para lipay-lipay ba nga ano. O sa gawas, ano, kay maghinayang man. Lagi ka nang labi niya, ayun kung ginaglaban lang tanit. Sus, wala man din malaban siya. Ay, nilaban to siya, pero di ba dyan makaya. Kaysa mo, antos pa siya nga. Lahi na, Lisod lahi naman na ko ba? dialysis, Jud. Sige, Pagkahibaw ko na ko yung hala, kanong dialysis. kato siya na nagdudug bate. Wala lang niya Kay ano man, Sama si mama na ba? wala na, naghupong kayong, di na siya mailhan. Hupong kayo rin yung bag. Kuha na to ni Saka na dito siya. Saka na, nga, ingon sa doktor daw, ingon sa kauban mo. Ang mutambag sa doktor nga, i-dialysis ra kay dili siya pwede operahan kay yung kidney, ano naman sa kasing-kasing. Yung kunik na ba? I-dialysis ra siya una. Pagkagahapon, sa alas 5, may kahapit kay hindi na makita kay naano sa size sunod. Gidialysis siya mo to mga alas 9 siguro to nga. Tawag ang barkada nga. As maybe dito no. Alas 9 kapin. Wala na wala na ako nagikaya, nag-surrender na kay. Nagigi, ano naman ko to siya, gitubuhan ba? Ano naman kaginawa siya? Mga alas 8 na tan, pumanta. Okay. Nagitapukan siya. Galisod naman to siya, ano ba? Di, nga pag di ka murag ning buka ng mata ni Uki. Buka na yung mata, pero siya kasulti, kay gitubuhan yun siya. Sulti pa dyan to siya. Kasi Ano siya napato ka? yung sulti ba? Moto iguro din nakaabot akong barkada. O, kung usa na ako kabarkada po niya, ano yung usay ko yung ko niya mag lipay-lipay, ano ba? Wala pa dayon sa kaya ang tambangin mo. Kaya una ka po din mo kung kalingon kay ilalim. Ilalim dya. Salamat kay Kadyo sa atong nainisin tudog jika. Salamat Kadyo kay makahatag ko ginamay dito sa kuan.
Yang amigo, ayang bisprin lagi. Karon ang walang burol o dagang ba siya sa Wala kadawon mo sa itong ikuha. kuhaon sa dito kanang lagahid sa Dumaguete. Pero diri nata hatod. Diretso dito ba? Tabuon diri sa kuan. Dili yan, diretso Di dito sa na lang. di man pwedeng kuan. Dili man na Talaga. pwede tabok-tabok pa diha ang lawas, diretso dito. Ikas Dumaguete diretso dito sa Punerarya. Tabuon og lagahid sa Liloan. Siguro. Dili, umutra kung tagbuon ba or dito ra Dito yato. na. Na may sakyanan ba ya? Kanang Paano na lang ba? Punerarya ra pud sa Dumaguete. Or ang buto usa bay kuhaon, usa bay plano to na basta kabalo man. Gabi yung takto kuhaon niya. Diskapin na mga na may bayang barko. Nya si karon pa tumulaga. Kaniagi po si Sandra po uyang. Marka. Tiyo barkogon. Mga Katuwa to. Tapos kuan hindi good si pakawiyang good. bakla. Magkadalok sa banda ba? Nga. Tumor na malikod sa utok. Kung sa utok ko. Kalit po to oy. Kasakay pa mis jeep. Kalit po to. Kato mo ikuan. Wala di. Na kalit po nga. Lantan na nahigda niya. Wala nakamata. Balera na matay. pero sakit din itong kinet kay paano gud Klase siya. pa sila sa simana niya. Dili Karon gud si manahara. na sa siyang linya ba sa kinduwe niya nga Hala mag-old nak, mag-old jud na katong doktor nga nagkuan nimo na. Guira ba to kayo? Ako na jikat ng mga doktor ba? Kay gusto jud niya nga patabangan jud ta sa klinik nga madali pa. Kaso wala may mga Wala may mga kuan lagi nga Nurses nga, ano ano pa ba? mo lihok lagi nga. Kasi Wala. doktor tay. Katong nag-check up ako sa Longsod. Ano tingan niya doktor? Kinilindig no. Nag-check up ni Nicole kay Butan. Sa Longsod. Dugay lagi mi chika. Oslob. District. No, di babae nga doktor. Na oy, puli man na sila. Lain mo to imong kuan, puli man na sila kada. Mga gyud mga tanong nga service ko. Hoy, walang galabala sa mga isla. Diya guys, nakabuhi mo hilak ra budget ta kay ato namang ipagawas ng ating mas ado mo. Sino lagi nas kinabuhi? Di, mas ado mo din ng atong ihilak kay. Gani ako yung gibadlong. Di, kanang muhilak ra taga ng sakit ba tong perting kasugay Ngayon na. naman dyan ang kinabuhi. Good Kuan naman ba dyan kay eh. kana Mga naging loved ones ni mo nga. pakaratan ka. Pero gabi nang hurug mangguggo kay murag ka nang nasyak ko ba nga. Ano nga mo koy pagtan-aw nato sa mga picture nga naa siya dito ga si Jin. Hindi pa siya digado net kay wala mo din makaabot nimo dito gahapon kay sa man nang di na makanamo pwedeng ma di oh. As ni cool guys, niya to din na siya dito sa jahang bisprin. Diyan ano man ang nihilak mga anak. Wow, kay. Yang gitulon sa yang igsuon ba yung tulon ani. Diyan, Bahala. anong man? Taguan na nimo. Ano yung gidala dito kay lagi, di ba na higda na siya dito niya. Hala ginoo ko man diyan mga. Siya lik, wala na. Mao magani gimong gipang Print. print. Ban, iyang sulat. Masay Nick. Adi na ako ipakita niyo kay na ibibisente mo. Masay mo na Nick. Nik, ikaw na bahala ni. Yun eh, yung mahod. Ito yaman ko nga lakay. Yan niyo niya. Wala to ni hilak na kay. Lan to kulong mo nga hilak ni pag di ko da ko yung gitulol. Wala mo ra ba niya ako mga gipang print nga tulon na namo ba. Ang libro. Share na mo. Kuha na ibutang na nas box na. Ako na Kay ug makapasar ka puhon. Ialay sa Nyali na to na ninja. Luwi naman po siya. Ina lang ko janit lagi mong tulon anik na hangi. Baru naman na siya gud ka kamera sige ganun tulon. Hindi daghang tao na dito. Kamera. Nagdaya ninyo bugik sa mga itabang niya tunong dito siya. Tabang Gabayan lang ka ninja. Nanit gabayan lang ko si ginit. ibaluman gid ka kung sa tarananay. A few moments later. Guys, na Colores Garden, salamat tay kado ni Sis Marieta kay kanang nanawag siya na karong adlaw. Kay murag dugay na pud miwa na kapag video call. So guys, di naka-ready na tanan nagahang mga dadun para ugma guys para ni sa Argao. So nakakita mo sa video gahapon guys na dito ko sa Dumaguete. Na kuan kani parang mahala ni si Jang tanuma kani. So ako kaila din kasi mga nganda ning mga tanuma. Basta mahal ni siya dito guys. Sabi na
kani arang nakaadad to nga kuan atong tusibin. So hani siyang dadun sa Argao kay may nagpatrabaho na dito sa Argao guys. Salamat kadto ni Ma'am kanang Ma'am Leonila kanang isa kong patamnon sa ijang mga garden. So manang nag-prepare na ko guys ug naghana kadto mo kuan na dadun dito. Kuan lang dadun kanang kay basin og di nami pa sakdun sa series. Diyan balik lamang po ko dia. Kani siya guys. Dako kadto nga ingani dito sa kani ko na siya kanang dwarf man ni siya nga kanang snake plant kay daghang klase man nga snake plant nay puti nay kuan kanang nay puti nay yellow ug kanang green. Diya daghan kadto ni siya guys na ang sinundaan og plastic. Kay lagi ni sang giridi kay mo sa dumi ugma kay ro makasadupod mi og uli. Diya kani guys dito ang gitan-aw ni sa Dumaguete nga ingani guys na duha pud sa kaklase nga ingani. Nay murag batik-batik nga green, diyan apoy murag green ra did siya. Katuang gipang tanom dito sa pikas, lahi pud to. Lahi pud ni siya. So ingani kadak dito sa Dumaguete guys kanang 200 ang dako-dako. Diyan mga gagmay tag 100. Diyan pa nang ngani kagagma dyan ay mo ni sa ngani kagagma dyan tag 100 dito guys na. So grabe guys ka dollar kadug mga tanom. Samot na ni mga ingani guys ang mahala ni. Ja siguro guys ug hani ibalik ja dito sa Dumaguete na sa mga 20,000 siguro ni guys kani. Nadako kadyo. Ja ganang mga ingani dito sa Dumaguete guys ang mahala pud tag 500 kani. Ja samot na ni guys ang mahalad po ni dito na. Ja ganihang buntang nahalinan di ko dana. Nainingari dari salamat di kadyo sa nimpalit. Ja mo lagi na guys kanang punan pa din na ni pananom kay ang mga tanom day ay makatabang day sa atong pamilya ug may kinahanglan nay kuan kanang makasalba sa atong pang minahanglan. Ja kani pud hapon sang dad-anda ni na guys na ugma na sa ibtus buntag kay rong di sa kuanda jud laja. Dagi sa mga ganahan kay mga dagman nga ingani ja lisod man kadto ni dad uning dako sa bus. Kaya magbus raman mi. So, samot na kadto guys kani. Ang salamat kadto kay niadto kog Dumaguete nakakikuan kog ideya. Ara din ni siyang mahala. Kaning 3 colors. Mahal kadto na siya guys. Mo nang ahong padaghanon niya mga tanom kay nadyo na laman og nay mamalit maka kuan guys kanang pwede day po ko mag negosyo og mga tanom. Kay pwede po ko magnegosyo mga tanom kay dali raman po ko kadto mabuhian. Labi na ka ng mga aloe vera, arang mahal man kadto ng mga aloe vera. Unsa naman nihang kilay nga. Testing lagi ko ni eyeliner. Ja, malagi guys. Para po mong ipakita dari kay Boss Nicole guys kanang murag kailan tanon siya kay murag kana laging dili niya madawat ag mga nahitabo. Kuan kanang dito dai mi nagbigil ga bi guys. Kanang grabe ang istorya sa iyang inahan kanang di jud sikinit di dito sa guys mo istorya og kanang nana sa gipamati siyang lawas kay mahadlok lagi siya nga mahadlok nga kanang maluoy siya guys sa iyang mama. Maluoy siya iyang mama nga mo istorya siya nga kanang nasa gipamati kay wala lagi iyang mama. Igura na ka nang namuhira sila mga baboy nga na dya. Wala po siya papa. Manang ningon si Nicole, madi lagi to sa mo istorya maugong say kuan basta musakit agi tanti dyan, mo inom ra kuno alaksan ifar. Dya murag mawa ra man kuno pud dagang ijang kuan guys kanang sakit inom niya alaksan ifar. Nya manang wa jud ni dyan nakayani. Dya mo koy mahimo guys manang istorya naman jud kun ja. Mo lagi to guys. Sakit kadto tang mawadan tag kanang best friend or mura na bitaw to sa guys ug kanang ang anak pud kay dani nga hanggi gardenan guys na nila misa dani na sila magmodule atong pag pandemic na ako lamisa diri gibutang dari sila mag module silang tulo manang
ang mga alaala na makitaan gyapon na si Kinit dari. Ja, malagi na condolence naman ka sa tanang ay sa pamilya dahil sa ni Kinit. Kay tanan man jud tang mga tao murag temporary ra man jud sa kalibutan no matakay bawog ugma day ma kuhaon na day ta. Gadaderes ni Nicole guys ning bangon na day siya kaya man nang ipapahuway. Nay na laban lang gyapon ka adyo lang ka kabalaka. Naman. Na mag-asag mat na okay kana ka jud Hi mata. guys. Ja. Kuan lagi. Sama. Mura hinon lagi jahang ubo murag nang kuan ang gawas niyang plima. Imuli ko babutang isigi na og tawel. Si kuan da ano naman ka wala kay taon ho. Adto na ra ba ka og mas klase na ra ba ka ugma. Sabado pa, mga atong ugma na kay process. Sabado pa di ugma no. Sabado Domingo, Biyernes pa man. Oh, Birnis pa di ugma. Sa kuan di Sabado klase day si Zanja. Lagi sang ginan nga. Adto na laman ka. Wala ka kay sa may mong hunahuna. Wala. Wala tayo mahimo no. Wala tayo mahimo. Saon taman. Saon taman nga. Kay maghago. Hindi lang. May plano si Ginoo. No, basta ikaw ha, laban lang ka ha. Ja, salamat ka jo guys kay si Japod. Kay na ako nung isang mga classmate ron. Mo tanaw lagi ni Kinit. Ja, madto pug ko ron guys kay napukoy ihatid nga gamay nga inabang. Ja, salamat kay Kadyo sa nag-share. Kaya ijang gi-share pud ni na ha guys, hapon gi-share dato sa ijang kuan ja. Nag-save pug ko para sa ang pocket money padung sa Manila. Ja, salamat Kadyo nimo ma'am kay di man ka magpa-mention. Salamat. Salamat Kadyo ma'am kay kanang salamat dai sa mga tung palit pud og tambal ni Nicole. Salamat. Salamat pud katong nay nagpa-Gcash. Salamat Kadyo. Salamat jud tanan guys. Salamat. Di jud mi magpasawag salamat ja. Apil na mo sa among mga pag-ampo. Ja, mo lagi na. Laban lang nak. Naman lang. Laban lang ja. Salamat guys. See you in my next vlog. I love you all.